Pipila ka village sa Dakbayan sa Davao ang nagbutang og barikada sa entrada sa ilang lugar aron mapugnan nga mukuyanap ang COVID-19 sa ilahang area. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa Purok 27 sa Nivil Subdivision sa Barangay Talomo, gisirhan na ang gate ug gipangpaskilan ang entrada og strictly no face mask, no FM pass, no entry. Pipila sa mga residente ang natingala, apan hinuon napasabot man sa Purok leader nga ang katuyuan mao ang pagsumpong ang mukuyanap ang COVID-19. Kami hugot na ko nga gipatuman kini gipaskin karon diri sa ako ang Purok 37. Mahitungod kini karon sa COVID-19 nga para rapod kini sa akaayuhan sa tanan diri sa ako ang Purok, dili lang diri sa akong Purok kundi sa tibuok Barangay Talomo. Hinuon nasabtan usab sa mga residente ang maong sistema. Mukuperar kita bahin at kanina atong jatubang nga krisis karon nga aning dili lamang kanina sa atong nasod kundi sa tibuok kalibutan. Kita tanan mukuperar. Bisan sa Atbanga Village, partikular sa Uusa Village, Barangay Talomo, gibabagan usab ang entrada ug makasulod lamang ang mga tao kung naka-face mask ug dunay FM pass. Samtang sa Manga Street, Dumanlas, Buhangin, gibabagan usab ang usa ka dalan aron masala ang mga tao nga gasulod. No face mask, no entry. Initiative rin sa mga ibutang na siya diri para ma-monitor ang nasulod mo gawas sa mga tao. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.